mahisgot kita og sugilanon sa usa ka babayi. Kani nga babayi mga kaigsuonan makalilisang ni kaagi. And giuluhan ako kani nga sermon nato karon og the broken jar. And of course, kaning sermon mga kaigsuonan, labi na ang story nga atong paghisgutan karon, very very common, no? Nadunggan na nato ni kadugay nga sa kadaghang panahon, nabasahan na nato ni kapila mga kaigsuonan o gapang hinaot nga sa atong pagtuon karon makahatag ani og duga nga interes kanato. Nga magtuon pa gyud kita kay aduna pa di ay mga espesyal nga mga mensahe nga gitagana sa Dios kanato. Gikan aning iyang mga pulong, gikan aning mga sugilanon, nga kung diin makapabag-o sa atong commitment ngadto sa Ginoo. Apan ginahangyon ako ang matag usang magampu sa kita mga kaigsuonan sa before ta magpadayon. Let's pray. May gugmaon namong Dios, among gikalipay ang higayon nga kung diin amo na nga ma-conclude ang among pagtuon sa tibok semana. O nagahangyo kami amahan sa gahom sa balaang espiritu nga magalihok sa matag kasing-kasing karon nga maoy magahatag og higayon nga ang dulungog makadungog gayon ang mata makakita labi na sa kamatuoran nga imong gusto nga masabdan namo karon og among kinabuhian. Mahimo lamang kaning posible kumudangop kami diha kanimo. Labaw na sa tanan ang pagsumiter sa among kinabuhi diha kanimo sa matag karon ug unya labi na sa panahon nga ikaw magatawag kanamo. Salamat ikaw magapatalingog niini nga pagampo pasaylo kami sa among mga kalpasan, libyuhay kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay mga kaigsuonan, the broken jar. Now, ang atong sugilanon karon no magasugod ta sa usa ka tawo nga ginganlan og si Simon. Kani mga kaigsuonan si Simon usa kani siya ka leper no aduna siya leprosy. Og sa panahon ni Jesus kaniadto pag duna na gani kay leprosy kani mga kaigsuonan si Simon usa kani siya ka leper no aduna siya leprosy. Og sa panahon ni Jesus kaniadto pag duna na gani kay leprosy wala man na siya tambal mga kaigsuonan wa kay kukatuon sa nga klase sa balatian autoimmune disease tingali ni sa mga kaigsuonan no nga kundiin ang imong kaugalingon nga lawas magkahinay-hinay og kaut-ot mga kaigsuonan no magkahinay-hinay siya og kakon sa akong na dunggan ani ang uban mga tanggal ang dulunggan matanggal ang mga ilong murag kahinay-hinay kag kalata mga kaigsuonan kani adto wala ni siya tambal mao na siya nga ginalikayan gayud sa mga tawo ang tawo nga mga leprous nga ginatawag kay delikado og ikaw na pud ang matakdan. Gani, no, required kani nga mga tawo nga kung diin mo palayo sa ilang pamilya, mo palayo sa ilang panimalay, mo maingon nato nga mo himuon nga exclusive na lang ang ilang community og naa man galing. Og required sila nga magsinggit og hugaw sa panahon nga dunay mga tawo no nga makapaduol kanila aron ma-aware ang mga tawo nga kung diin naa sila gitawag silang mga unclean mga kaigsuonan tungod sa kagaw nga ilang ginadala. Anyway, so wala gyud makaingon gyud kaniadto wa gyud paglaom ang tawo basta naa na kay leprosy. Madato man ka, mapobre man ka, wala gyud nahinumduman pa gani nako no sa history pero sa salida ra nako nakita no ang usa ka hari nga naghari siya sa Jerusalem no I think hari siya sa Roman Empire tingali at the time I'm not mistaken but he was the king of Jerusalem at the time nga duna siya leprosy mga kaigsuonan. Pagkapait kay bisan paghari ka og nanagani kay leprosy wala na gyud mga kaigsuonan no ga maingon na to nga your life is like a ticking bomb na no anytime pwede ka mamatay but sa panahon ni Jesus Christ kung atong mahinumduman daghan nga mga tawo ang gipang-ayo ni Jesus nga kung diin mga leprous nga naulian gyud silang balatian nabalik silang normal nga pagkinabuhi kay kani sila nagkinabuhi na nga murag maingon nato nga kung sa pinulungan pa na sa uban there it's already a living hell for them no grabe na ka maot nga pagkinabuhi nga mamatay naman gani ka gaantos pa ka sa balatian sinalikway pagid ka sa sosyedad pero kani sila nakakita sila og paglaom ngadto kang Jesus Christ kay walay tambal nga gidala nga ipainom sa ila pero maayo sila ni Jesus. Bisan sa pagtandog ni Jesus, maayo sila. O kaning si Simon,
Usa sa giayo ni Ginesus. So kani nga si Simon, sa wala pa ni siya nahimong leprous, of course, no? Isa ka prominente nga tawo. Kay nga naman, usa man siya ka parisiyo. Nga kung diin atong makonsider nga usa sa mga ilado nga mga tawo sa syudad, excuse me, o makaingon ta mga kaigsunan nga tingali dato, he's a wealthy person. And he was so happy nga giayos sa Ginoong Hesus og na-restore siya sa iyang daan nga prominente nga kinabuhi. That's why adunay panahon nga giimbitar niya si Ginoong Hesus nga mukaon dito sa ilang balay. No, common nga invitation. And Jesus Christ is a special visitor for him because si Jesus ang naghatag kaniya og ikaduhang kinabuhi. Another chance in life, mga kaigsuunan. So, nanihapon, tinuod sila dito, kauban sa mga disipulo na Ginoong Hesus, mga kaigsuunan, apan adunay panghitabo dito, nga maoy nakahatag og kasamok sa mao nga panimalay. Kay nga naman, tungod sa usa ka babae, mga kaigsuunan, og kaning sugilanon sa mao nga babae, makita nato kani sa libro sa Mateo 26, sa Marcos 14, og sa Lucas City, mga kaigsuunan. English ra kanunay akong ginagamit sa pagbutang dihang mga teksto, mga kaigsuunan. Pwede rin nyo masubay sa Binisaya o ganahan gyud mog Binisaya or Hiligaynon ba inyong gamiton, mga kaigsuunan. Kay nga naman, ganahan ko sa mga in English kay naay mga familiar manggod sa ako nga mga pinulungan. So sumala sa sugilanon, mga kaigsunan. Then one of the Pharisees asked him to eat with him. Of course, si Simon kanino. And he went to the Pharisee's house and sat down to eat. And behold, a woman in the city who was a sinner, no, gitawag nga makasasala ang mao nga babae. When she knew that Jesus sat at the table in the Pharisee's house, brought an alabaster flask of fragrant oil. Sa uban ginatawag ning alabaster box or alabaster jar, mga kaigsuunan. O nahitabo, and stood at his feet behind him. No, kay dili na ako ma-illustrate ang plastada nila kada ito, kay nabasahan man ako sa libro nga mura naggasimi gahigda na sila, mga kaigsuunan, kung mag-fellowship, no, kung mangaon sila ang tiil na asagawas. And according here, no, and stood at his feet behind him weeping, and she began to wash his feet with her tears and wiped them with the hair of her head, and she kissed his feet and anointed them with the fragrant oil. Grabe, mga kaigsuunan, abot kong madala ba ni natong imagine? Just imagine that. So here comes a lady weeping, and I don't know kung unsa kakusog yang panaghilak, pero naningkamot tingali siya nga di gid madunggan iyang paghilak, kay mauwaw siya, mga kaigsuunan. Kay kabalo siya nga ikondina sa mga tao, kasaayod siya sa iyang mayngon nato nga disposisyon, sa iyang estado, sa iyang pagkinabuhi. Gikonsider siya nga makasasala, o si Hesus gikonsider nga Mesiyas. Unya dito, hilak siya dito, tingal pinugnan nga hilak, pero ang luha di na gyud mapugnan, og tungod sa kadaghan siyang luha, pagkakita niya nga hugaw ang tiil na Ginoong Hesus, ang iyang luha mismo ang iyang gihugas sa mga tiil. Grabe kita kadaghan nga luha, nagkalapok-lapok. Imagine niyo, mga kaigsoon, kana ito ba'y sakyanan. So, di ba simentado mga dalan, kanito suga abog-abog ra. So, imagine niyo kung unsa ka hugaw ang tiil na Ginoong Hesus itong panahon na, unsa baka kabaho, nag-abog, o nagsagol ang singhot. Apan gihugasan giniya sa iyang mga luha. Tungod tingali, may trapo. Iyang buhok pa iyang gigamit, mga kaigsuunan. Taas ti siyang buhok yun. Gitrapuhan niya, so nagkalapok, nagitingali iyang buhok, mga kaigsuunan. So ingana ang senaryo. Ang iyong padiri, and being in Bethany at the house of Simon, sa Marcos 14 ni mga kaigsuunan, no? Kay katong tulo nga chapters, mga kaigsuunan, ako rang gibali-bali, akong gipasunod-pasunod, mga kaigsuunan, para aduna tay kompleto nga picture kung sa hitabo niini. So Marcos 14 nagingon. And being in Bethany at the house of Simon, the leper, so you see that? So he's a Pharisee, and his name is Simon, so he's a leper. As he sat at the table, a woman came having an alabaster flask, very costly oil of spikenard. Then she broke the flask and poured it on his head. So gibuak niya, mga kaigsuunan. I don't know kung unsa man ang ilang estilo, mga kaigsuunan, pero sa sudlanan, gibuakin ang sudlanan. I don't know kung kausaban na siya ablihan, kausaban na siya nabukon, basta gibuak niya, mga kaigsuunan. Ang maingon na to, it's a costly oil, sumala pa niini nga teksto. Mahalon
nga pahumot mga kaigsuunan. So, that's the story there. Nga naingon pag ako nag-create siyang commotion mga kaigsuunan. Because this woman, of course, she is named Mary. Now, adunay mga debate ang mga scholar kung kinsa man ni nga Maria. Ang nasabtan nato nga kani nga si Maria, no, taga Betani siya. And of course, klaro naman kay ni siya nga igsuon kani siya ni Lazarus, igsuon kani siya ni Marta, kaning si Mary. Pero ang debate ani sa uban kay gaduda pod sila nga mao kani si Maria Magdalena. Kay daghan mag Mary sa Bible. So, she could be Mary Magdalene. Pero ang makita lang nato ana mga kaigsuunan nga ebidensya kay tungod kay or maingon nato nga argumento tungod kay mao ni nga Maria makasasala usab siya nga Maria. Pero si Mary Magdalene, of course, ang iyang name is gingalan na siya kung asa siya nga dapit, no, nagikan. So gikan siya sa Magdala. Pero kani siya gitawag po siyang Mary of Bethany. But we really don't know, no, kung unsa gid ang sakto ani usa ra bang ni ka Maria or duha ni siya ka Maria, lahi ni siya nga klase sa Maria. Pero atong nasabtan mga kaigsuunan, gipahibalo sa ato sa John 11, it was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. So ang atong nasayran nga taga Betani ni siya, igsuon gini siya ni Lazarus og ni Marta mga kaigsuunan. Pero ang pinakapunto ani, kung unsa man galing ang kung usaba ni ka Maria, kung mao ba ni sis Maria Magdalena, ang sigurado ani in Luke 7 gi-consider siya nga a woman in the city who was a sinner, makasasala. O kung i-mention na gani gid ka nga makasasala, mao na imong reputasyon mga kaigsunan. Kay pagsulat sa mao nga libro, gi-emphasize gid to nga sinner gid sa mga kaigsunan, kadaghan mga makasasala. Pero talagsar na ibutang nga mao ni siya, makasasala pud ni nga tawo. No, ibutang gid dito. But this lady, no, Mary, gibutang gid dito ang description nga usa siya ka makasasala nga tawo. Now, tanawan ninyo mga kaigsunan. Now, when the Pharisee who had invited him saw this, nakita niya nga si Maria na dito, naghugas sa tiil ni Jesus Christ, he spoke to himself saying, so, ni bagulbol si gamay, ningon dahin siya, this man, if he were a prophet, would know who and what manner of woman this is who is touching him, for she is a sinner. Now, kung sa Desire of Ages nato ni basahon mga kaigsuunan, naay very interesting exposition kung kinsa ni si Simon o kinsa ni si Mary mga kaigsuunan o kung unsa ilang relasyon. Pero sa atong makita ang available nga information mga kaigsuunan, sa Lucas City, nagbagulbol hinuon ni siya si Simon, no, ngano daw kuno kung propita man nga tinuod si Ginisos, ato nagipagduwa mga kaigsoon. Bisan pa og naka-experience na siya sa gahom ni Ginisos, giunsa siya pagluwas ni Ginisos, giunsa sa pag-ayo, pero naagi pa istorya mga kaigsuunan. Yung pa niya kung nasayod lang siya kung kinsa ning babayhanan ni, kung unsa ni ka makasasala nga babayi, wanta siya nagpatandog ni ini nga babayi. Pero nahitabo mga kaigsuunan, but there were some, ingon po sa Marcos 14, but there were some who were indignant among themselves and said, why was this fragrant oil wasted? For it might have been sold for more than 300 denarii and given to the poor. And they criticized her sharply. As you can see mga kaigsuunan, una, bisan gani ang host sa maong nga kaon, nagbagulbol. Ang iyang argumento, tinuod man nga propeta, dito siya magpagunit na ng makasasala, gaduda naman inon tani, murag ingana mga kaigsuunan. O kanipong mga disipulo, no, mga kauban na Ginisos, o mga tao nga naa dito, ang ila pong reklamo, nag-usik-usik ra daw ang maong nga babayi. Kaya kung gibaligya pa lang unta niyang mahalo niyang pahumot, gihatag sa mga pobre, daghan ang mapanalanginan. In which kung kita po'y maminaw, naapod ta dito, murag mo agree po ta nga istorya mga kaigsuunan. Makaingon po ta nga, usik-usik raman po ni. No? Nagi mga tao maghunahuna nga di gyud mao ang gihimo ni Maria. So, nag-create og commotion mga kaigsuunan. No? Tungod ani nga panghitabo. Anyway, nag-expect tingali ning mga tao nga badlongon ni Ginisus ang mga babayi. Of course, naanay mga cultural significance, naanay mga societal issues ni ini mga kaigsunan. Pero di na ta maghisgot ni ana. Pero sila expecting nga nga badlongon po ni Ginisus
ang mao nga babaye, but they were all surprised, I believe, sa gitubag ni Jesus kanila. Ingon pa dire, but Jesus said, let her alone. Why do you trouble her? She has done a good work for me, for you have the poor with you always. Tanaw na yung argumento ni Jesus, ha? And whenever you wish, you may do them good, but me, you do not have always. Ingon na siya, she has done what she could. Gihimo ra niya ang iyang maarang. She has come beforehand to anoint my body for burial. Now, listen carefully to the words of Jesus Christ with that. Ayon pa niya, gi-anoint ra niya akong lawas alang sa akong paglubong. Kay nga naman, kanunay magibalik-balik ni Jesus nga siya lagi mamatay, igalubong, og siya pagabanhawon. So si Mary, gihimo niya iyang mahimo. Kung mauman galing na siya, gi-anoint niya si Jesus Christ while buhi pa si Jesus Christ. Now, do you see a big lesson here, no? Kita ba yung mga kaigsuunan, ang itong pagkatawhanon, no? Makita na ito kanunay sa mga lubong, mga kaigsuunan, sa mga haya, sa mga patay. No, usahay maapil na kung nag-istorya nga, kita ra ba? No? Kung na ay mamatay, grabe na tong hilak-hilak, grabe na tong singgit-singgit pangayog pasaylo, ang uban mo, singgit pag I love you, mga kaigsuunan. Pero dito na nga patay na ang tao, nga sige tag I love you, palitan na tong bulak, perting nindot nga bulak, saninaan na tong nindot nga sanina, pero patay na mga kaigsuunan. Wala na'y panahon sa pag-enjoy ni ana nga mga pagpahinungod, o wala na'y opportunity nga madunggan o malipay, patay naman ang tao. Pero dito pa ta mga kaigsuunan, muhatag sa itong pinakadabes nga istorya o pinakadabes nga treatment sa tao kung patay na. Pero kung buhi pa, di man nato buhaton mga kaigsuunan, no? Di man ta mo ingon og I love you, itong buhi pa. Di man nato saninaan, itong buhi pa. Di man ta mo hatag og bulak, itong buhi pa. Di man ta mga ipasaylo, itong buhi pa. Di man ta magakos-gakos itong buhi pa. Pero kung patay na gani mga kaigsuunan, og nasayra na ito, wala gitay mahimo, di ay, no, mawala na giday na ang mao nga tawo sa itong kinabuhi, dito pa ta. So si Maria mga kaigsuunan, she is paying attention. Kaya nadunggan man na niya, ingon pa ni Jesus, she is anointing my body for the burial. And kabalo mo ang pinakanindot, ang kaning commendation nga ingon ni Jesus. Ingon day niya, assuredly, I say to you, wherever this gospel is preached, bisag asay gawali ang maayong balita, asa man makabot ning maayong balita, in the whole world, ingon ni Jesus, what this woman has done will also be told as a memorial to her. Nang hinambog man itong mga uban ditong mga bright, kay maayo yun mo estimate, sakto yun og logic, mga kaigsuunan nga ano mag-usik-usik man. It was my punto man po mga kaigsuunan, maybe expecting that they will be commended for that idea. Pero ang gikommend ni Jesus mga kaigsuunan kanig pinakanindot. Pisag asa pa ninyo iwali ning maayong balita. Katong mga tawhanang mga disipulo ni Jesus muwali man to sa tibok kalibutan. Muwali man to bisag asa na sila makaabot. Pero gipasiguro ni Jesus katning gibuhat sa babae kanunay kani siya isugilon bisan asa pa maabot ning maayong balita in memorial to her. And even today, that's why I really like to preach this one. Because gisulti ni gina Jesus, isulti gini nga sugilanon. Agbisan na gani ako mga kaigsoon, gasulti ko ni dili tungod kinag-ingon si Jesus nga isulti. Gasulti po ko ani ka di kapugnan. Kinahanglan na to i-share ni mga kaigsoonan. No, kinahanglan mahimo gini kay nahimo ning inspirasyon sa ako. And I believe nga mahimong inspirasyon kanatong tanan mga kaigsoonan. But let me repeat, Mary was paying attention. Why nila kanindot kang Mary mga kaigsoonan? He always sat at the feet of Jesus Christ. Kana nga phrase ginagamit na siya sa tawo nga kung diin willing nga mahimong tinunan. So si Mary isa ka tinunan mga kaiso, usa ka disipulo ni Jesus. Mulingkod maminaw kang Jesus pero gina-consider ba siya nga makasasala mga kaigsuunan. Grabe gitingali iyang sala. Siya bani ang giingon sa Biblia nga adunay 7 ka demonyo nga gipahawa sa iya. Basta si Mary mga kaigsuunan, she knew that that Jesus Christ gave her second chance in life. The same kang Simon. Gani, sa panahon nga galingkod si Maria, minaw siya ni Jesus mga kaigsuunan. Maminaw gid siyang ni Jesus. Madunggan ginaniya ni nga moingon si Jesus nga ako igutugyan sa kaaway, patyon, igalubong apan mabanhaw ra gyud ko. Mabanhaw sa himaya.
ug si Maria naminaw ani. Kaning mga disipulo kanunay man makadungog ni ana pero di gid maminaw mga kaigsuonan. It's only Mary who is paying attention. That's why mga kaigsuonan, si Simon kay ni kuminto man siya. Pero dili gyud ipalabay ni Hesus ang mao nga higayon nga dili makakaton si Simon. Ug usa sa pinakadako o may nato pinakadako nga leksyon gini sa iyang kinabuhi. So dingon si Hesus sa Lucas 7. And Jesus answered and said to him, Simon, I have something to say to you. So he said, Teacher, say it. There was a certain creditor who had 2 debtors, one owed 500 denarii and the other 50. Tanawan ninyo kung sa ang gap mga kaigsuonan sa mao nga kwarta ha, ang monetary value sa duha. Ang usa is 500, ang isa is 50. So layo gid mga kaigsuonan, no? So adunay duha nga nakautang sa mao nga master. And of course, sumala sugilanon. And when they had nothing with which to repay, di man sila makabayad parehas, He freely forgave them both. Di pasaylo na lang sila. Ningon dahil si Ginoong Jesus, tell me, therefore, sulti ko, which of them will love Him more? Kinsa may pahigugma sa katong nagpasaylo? Kato bang nakautang og 50 o kato nakautang og 500? Si Simon nga bright, ningon dahil siya, I suppose the one whom He forgave more. Ningon siya, forgave more kay 500 man to, agos sa 50. Parehas naman sila gipasaylo. So kinsa may mas mahigugma sa nagpasaylo? Ingon dahil ni Simon, of course, bisag kita mo tubag, katugod nga, dakog utang. Naingon dahil si Hesus, you have rightly judged. Pero diri na. Ingon na gini, sakto ka. Pero diri na mga kaigsuunan ang dakong leksyon sa kinabuhi ni Simon. Then he turned to the woman and said to Simon, do you see this woman? I entered your house. You gave me no water for my feet. In which customary supposed to be. Maayong pamatasan sa nangimbitar mga kaigsuunan nga pagsulod sa bisita, hugasan gid ang tiil. Di man gani, kinahanglan niya siya gid mismo maghugas. Kay kung naa siya sulugoon, pwede ray mo hugas sa tiil. Pero nga ni Jesus, nisulod ko, diri wa gid nimo gitagaan og tubig, bisan ako na lang manghunaw sa kong tiil. But she has washed my feet with her tears and wiped them with the hair of her head. Grabe mga kaigsunan. Ningon dahil siya, you gave me no kiss. Nga in which customary po mga kaigsunan. No? Sa ilang panahon, kusulod ka mga kaigsunan. That's why, bisan ako gani, when I went there na sa Tawi-Tawi, kauban sa atong mga youth directors, no? Ilawom sa pagdumala ni Pastor Joy Coligado, when I arrived there, in Laay Land, Tawi-Tawi mga kaigsuunan, in which na ay mga tao dito nga very very close sa ako mga kaigsuunan, they greeted me with those holy kisses. Kaya gaano man, it's because it's very customary. This is how you show actually love and respect, especially to your visitor. But yung ni Jesus, you gave me no kiss. But this woman has not ceased to kiss my feet. Ang tiil pag yun, since the time I came in. Ingon tayo ni Jesus, you did not anoint my head with oil, but this woman has anointed my feet with fragrant oil. Gani, sa tiil na lang gani nag-concentrate, no? Si Maria mga kaigsuunan, dito sa pinakahugaw nga part, ningon din si Jesus, therefore, I say to you, her sins, which are many, are forgiven. For she loved much. So dako gitinga nga sala niya, dako nga sala niya gipasaylo, kay makita man po nga, naghigugma po siya dako. But to whom little is forgiven, the same loves little. Then he said to her, your sins are forgiven. Tanawa mga kaigsuunan, kung giunsa pagpadlong na Hesus ang pagkaarogante ni Simon. Mga batid sa balaod kayo sa kaparisiyo mga kaigsuunan, suhitos Biblia. Pero pag abot di ay diri sa doktrina sa pagpasaylo mga kaigsuunan, diri siya dili kamao mga kaigsuunan. Kay naaman usahay ka nato nga maayo kit sa Biblia, maay kay tamusaysay mga kaigsuunan. Pero pag kinabuhian na gani nimo, maglisod ta. Pero dunay mga tao maingon nimo nga wa man ni naka-eskwela og theology. Simple ra gid ang pagsabot sa pulong sa Ginoo. Mulingkod ra gid dito, maminaw gid, pero pag abot sa praktikal na mga kaigsuunan, labi ng dirita sa pag-express sa gugmas tong Ginoo, summa cum laude gid ang uban mga kaigsuunan. Natural gid sa ila. Ang paghigugma sa Dios, pag-alagad sa Dios, di gyud mamalibad sa pagtawag sa Dios, labi na sa pag-apil sa buhat. Labi na kung unsay pwede nila mahatag sa Ginoo, ihatag gid nila kay ngano man, kay gibati man nila kung sa kadako ang ilang sala nga gipasaylo ngadto sa Ginoo.
Si Ginisus mismo nagsulti mga kaigsunan. Mabitaw na siya nga, personally, mukusulti ko ninyo mga kaigsunan. The moment nga gikonverter ko sa Ginoo, immediately when I went to MVC, after 1 semester of working, I decided nga magsulads ko mga kaigsunan. Wa ko kabaloon sa trabaho lagi sa sulad, so sa trabaho na basig ingnan lang ko nga mopuyo dito sa bukid mo serbisyo sa mga tao. And para sa ako mga kaigsuunan nga gawna-una kung saon man ako pagbalo sa kaayos Ginoo. Unsa man ngayon pa sa kanta ni Solomon Mahinay, no, shout out sa mga kaigsuunan nato sa Salog District dito sa Agusan del Sur, no? Sa kanta ni Solomon Mahinay, unsa man ang ikabalos ko sa Dios. Unsa may ikabalos na ito, kung magita ikabalos, kung dili ang paghatag sa itong kinabuhi kaniya, kung may ganitang hatag ta o muhalad ta sa itong kinabuhi kaniya, dili na ni halad o hatag mga kaigsuunan nga, basta musimba ko kanunay Ginoo. Inubanan kani mga kaigsuunan sa pag-apil sa buhat sa Dios, ato nga kuhaon ang oportunidad nga mahimong kabahin niini nga dako nga buluhaton, kay gisugo man ta sa Ginoo. No, ingon pa, if you love me, keep my commandments, nahigugma kamo kanako. Tumanan niya ako mga sugo. O gusa sa sugo na Ginoo, nga gibilin niya before siya mikayb sa langit, panglakaw kamo, go! Ingon pa niya. And teach and preach and baptize people in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Gisugo nis Ginoo. Wala na to ni ginabuhat, pero sa among mga pastor, wala na mo ni ginabuhat kay ginaswelduhan mi. Ang among commitment ani mga kaigsoon, buhaton ginamong pagwalis may balita. No? And of course, tungod ni ini nga mong pagbuhat mga kaigsoon, sustiniran po mis Ginoo. But basically, no, pagkapastor, di gini makapadato ni mo tingali sa uban nga mga pastors nga pwede sila mudato ni ini, like mga prosperity preachers mga kaigsuunan, no? But sa Seventh-day Adventist, when you decided to be a pastor, kabalo na kay di ka madato mga kaigsuunan, mabuhi ka. Palanggaon ka sa iglesia, apil ang imong pamilya. Grabe ka maayo atong iglesia mga kaigsuunan. Pero yung nga madato pagay ka, no, daghan kay mga trabaho nga makadato gyud. Daghan nga mga pamaagi makadato mga kaigsuunan. But this commitment nga atong gihatag sa Ginoo, this is actually the product sa gugma nga atong nadawat sa Ginoo kung sa kadako ang sala ang gipasaylo. And gani mga kaigsuunan, ang gihimo sa mao nga babaye, nakahatag og komosyon pero para kang Ginesus, gihimo niya kung unsa ang sakto mga kaigsuunan akong balikon. Assuredly I say to you, ingon ni Ginesus, wherever this gospel is preached in the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial to her mga kaigsuunan. That's why until now, we are talking about this broken alabaster jar. Hangtod karon, kay ingon na si Ginesus, hisgutan gini. Kaya nga anuman ang nabuak mga kaigsuunan nga jar. Kung si Maria Magdalena man galing di siya, makaingon gid ko asa man siya nagkuha atong mga pahumot. No, tingali mo to iyang ginansya sa iyang pagpamuring kaniadto kay si Maria Magdalena gi-consider man sa ka prostitute. O tingali mao ni nga pahumot iyang ginagamit sa paghaplas para mudani o muakit og mga lalaki. Pero makaingon ko, tingali, maon na lang po ni sa human nga gibag-o sa ni Jesus, maon na lang gini na bilin nga treasure sa iyang kinabuhi. Pero mga kaigsunan, makita na ito, gibuak giniyan eh. When she found the opportunity to serve Jesus Christ, gibuak giniyan. Waagid siya na gunahuna kung pila. Ang bili ni ini, o waagid siya na gunahuna, tingin katungara. Pagkita niya sa sitwasyon ni Jesus, pagkita niya, waagid taon, gitagaan og honor. Kita niyang hugaw ang tilhilak pang iya, and she was crying tungod sa tingali siyang kalipay nga gipasaylo sa Ginoo. Tingali nakahinumdum siya sa iyang mga sala, kung siya sa kahugaw, unsa kangilad iyang mga gipangbuhat, unsa hinahitabo sa iya, o giunsa sa pagluwas sa Ginoo. Giunsa siya pagluwas gikan sa paggapos, pagpriso kaniya sa yawa mga kaigsuunan. Ug tungod ni anang kagawasan nga na eksperyensyahan, maoy nagatulod kanunay niya nga ihatag niya pinaka-the best kang Ginesus. Gikasab-an siya kani adto ni Marta kay walang tabang sa kusina, mulingkod gid sa maminaw kang Ginesus. Nakita niya nga daghan kay mga lalaki dito. Pero sige lang maghinay-hinay lang ko maning kamot kung dili ko makita. Ako ning ibuak kay ako ni anoint si Jesus Christ, pero dili gyud mapugnan, mabawaan gid sa ubang mga tao. Kay perting humuta man. Ang buhat niya nga maayo, dili gyud
malikayan nga makita, madunggan masimhutan sa ubang mga tao. Di giniya matago mga kaigsuunan ang iyang commitment sa Ginoo. Pero kung tanan manggaling to, mao na to ang katibukan siyang kinabuhi, iyang gigibuak para kang Ginesus because she is paying attention. She's paying attention. Kabalo siya nga, kung gisulti ni Ginesus ni, mahitabo siya nga mamatay ni siya, I will honor Jesus Christ while he is still alive. Gibuhat gini, tingali, gi-reserve ni, kanusaman mamatay ako ning kon, pero naan ang higayon. Ako na ni nga buhaton. O gibuhat gini mga kaigsuunan. Gibuhat niya ang tanan para kang Jesus Christ. Kay para siya, mauna lang ni ang akong opportunity. Pero mga kaigsuunan, sultian ako mo, naagay mga tao usahay, nga mo'y mo criticize, naagay mga tao nga dili malipay sa atong pagabuhaton. Ang akong pangutana gani, unsa may gibuak na nato karon nga atong gihalad ngadto sa atong Dios. Unsa may atong nahimong sakripisyo alang sa atong Ginoo. Og akong balikon, gisultin nako itong niaging gabi. Dili man gani ni sakripisyo nga moapil ta sa buhat. Oportunidad rani. Kuan rani kanang pasalamat kita sa Ginoo nga gipaapil pa ta niya ani. Para ma-experience nato mga kaigsuunan kung unsa ang iyong paganin ako, the pain and the joy nga atong mabati kung magluwas ta og kinabuhi. No? Gihatagan tag higayon sa Ginoo. Pero the question is, unsa may gibuak nimo para sa Ginoo karon? What are you willing to break for Jesus Christ? What are you willing to give for Jesus Christ? What are you willing to sacrifice for Jesus Christ? O kaning atong pagbuhat nga sama ni ana, may mga tao dili malipay, giingon na nako mga kaigsuunan. May mga tao nga mo criticize sa ato. May mga tao nga mo ingon nga wa naman ni gagamit og saktong panghuna-huna. Unsa man ni nga pag-usik-usik. No? Naatingali kay missionary man lagi ko, no? When we join the work of God, naagay mga sugilanon sa mga kauban na kong missionaries. How they were criticized, how they were ridiculed. Giunsa sila pag-biay-biay, giunsa pagpangasaba sa ila. Kay nganong nagmisyonary, kay para sa uban, usik-usik rani sa panahon, usik rani sa higayon, usik rani sa resources, usik rani sa oportunidad daw kuno. Nga kung kanang isa katuig nga hatag nimo sa Ginoo, mo apil kag 1,000 missionary movement. Makaingon tingaling gani mga kaigsunan, kung maila-ila nimo atong mga missionaries. Kung namin mga missionaries nga ma-assign sa inyo nga dapit, na mga missionaries nga tingali ma-meet ninyo along the way, huna-hunaan ninyo ni. Kaning mga missionaries, wala bayan ni sila ginaswelduhan og dako. Makita nimo nga uban bayan nila ani, di gid magamit sa mga iglesia kaniadto. Pero willing gid sila nga musurrender silang kinabuhi sa Ginoo. Ang uban bayan nila grabe kang gilad ang kinabuhi kaniadto. Pero giluwas ng Ginesus, karon gusto sila nga mo serbisyo ngadto sa Ginoo. Maura ni ilang ikabalos, bisag di kita kabalos. Og imagine ninyo ang uban ni ila. Una-una na to, nag-resign sa ilang mga trabaho. Nindot og mga trabaho, nag-resign. Dako na untag mga sweldo, pero mudawat lang gamay nga stipend mga kaigsuunan. Mubiya sa ilang comfort zone, sa ilang panimalay. Dili makauli sa mga espesyal nga okasyon, bisan gani sa New Year. So may mga kigalaan ato, ako nang gi-instructionan atong mga missionaries diri sa atong union. Nga na-assign diri sa ato, ako gid silang giingnan. Nga unta, nga dili mingaw ang inyong New Year, kung naa man gali mo sa mission field gid karon, kung pwede man gali magtapok mo, kay para di gid mo mingawon, pero kung naa ra gid mo sa inyong mission field because you don't have money to travel, giingnan ako sila nga, you spend that by visiting our members. Pagbalay-balay mo para di gid mingaw, pamisita mo sa ila. Kaya nga naman dili sayon mga kaigsuunan. They have sacrificed a lot. That's why nga, shame on us sometimes kung atong i-criticize ang kaninga mga batanon. Mauwaw ta mga kaigsuunan kung dili ta muhatag og suporta sa ila, kita pa'y hinungdan nga madiskuryo sila sa ilang pag-apil sa buhat. Kung atong makita ra ang mga negatibo mga kaigsuunan, nalimtan nato nga kaning mga batanon baya, pwede ra ba na maglaroy-laroy kung asa? Pwede ra ba magpuyo ni sa ilaa dito? Pero naa diri nagserbisyo. Kutob sa ilang mahimo, ilalang buhaton. Nag-agwanta sa kamingaw. Nag-agwanta silang partner. Nanglit lang.
o dili gyud mo kauyon sa mong partner, pero mao naman ay piyal sa Ginoo sa imong partner. Nga na bitaw? So that's why I would like to encourage you, our brethren, please, encourage our missionaries. Please, offer them comfort. Some of them, they need also counseling. They are missionaries, but they are also broken. Pero gihalad na nila sa Ginoo ang ilang kinabuhi. Og aduna sweet smelling, no, nga kahumot, no, nga babati nato kay nga anuman, because these are people who are willing to break everything for Jesus Christ and offer everything to Jesus Christ. O dili lang ni alang sa itong mga missionaries, alang ni kanatong tanan mga kaigsuunan. Atong basahon ng gisulti ni Sister White, those who are truly converted are called to do a work which requires money and consecration. Atong balik ko nagbasa mga kaigsuunan. Katong mga tinuod yun nga na-converter, gipangtawag sa buluhaton nga nag-require ingon pa ni Sister White og kwarta, no? Kwarta og atong consecration, atong paghalad ngadto sa Dios. The obligation which binds us to place our names on the church roll holds us responsible to work to the utmost of our ability for God. Kung nalista atong pangalan sa libro sa mga kaiglesiyahanan, nalista dito sa listahan nato sa mga miyembro, aduna gay responsibilidad nga gauban ni ini mga kaigsoon nga ihatag nato pinaka the best of our ability for God. He calls for undivided service, for the entire devotion of heart, soul, mind, and strength. Christ has brought us into church capacity that He may engage and engross all our capabilities in devoted service for the salvation of others. Pag kanindot nga pinulungan. Anything short of this is opposition to the work. Sanawa ninyo mga kaigsoon. Anything short of this is opposition to the work. Kita mga kaigsuunan, kung dili ta mo apil sa buhat, dili na to suportahan ang buhat, liability kita sa buhat mga kaigsuunan. There are only two places in the universe where we can deposit our treasures. In God's storehouse or in Satan's. And all that is not devoted to God's service is counted on Satan's side and goes to strengthen his cause. Kung makita na ito mga kaisunan, this is the great controversy. Dili ta mo apil diri sa Ginoo, diri kita kuhaon kita siyawa. Dili ta mo suporta sa buhat sa Dios, imo lang gipalig-on ang buluhaton sa yawa mga kaigsuonan. So sa gani ingon pa gani ang dako nga tragedy mga kaigsuonan, no? Ang dako ginatong problema when there are people actually who are capable. There are people actually who knows what to do but they don't do anything. No? Mao na nga evil, quotation kalimot na ko mga kaigsuonan sa exact nga phrase, no? Pa-strengthen ang evil because there are people nga kabaluman unta. Pwede raman unta musukol, but they don't do anything. Anyway, nagtanaw ko mga kaigsuunan, no, sa atong mga websites, sa Seventh-day Adventist. When it comes to the stewardship nga gihatag sa Ginoo sa ato mga kaigsuunan, unsa man ni nga dapat nato i-devote ngadto sa Ginoo. We have 70s of stewardship, di ba? Ingon di ang time na to, atong panahon gigatag sa Ginoo. Manay di ta mo ingon yung mga missionaries nag-usik sa ilang panahon. Nasayang ilang panahon. No! Ang panahon, matag segundo nga imong ihalad sa Ginoo, way mausik anak mga kaigsuunan. The temple, the body that we have, talents that we have, pagkadaghang mga talent, gagipanglubong mga kaigsuunan. Pagkadaghang mga talent, imbis gamiton sa bulaton sa Dios, dito hinoon gigamit sa gawas. Dito gibilar-bilaran ilang mga talento. Treasure that we have. Usahay, makausik lang kita sa mga gipiyal gid mga kaigsuonan, gipiyal nga bahandi sa Dios sa ato. Because we are seeking pleasure sometimes. Grabe na tong ginasto, grabe na tong kinaon, pero daghan kay mga missionaries mga kaigsuonan nga in town bisag bugas wala na lang gani. Kay ngano man, kay maumaor gid taon ang ilang mga stipend. That's why ato gyud hinumduman ang atong mga missionaries mga kaigsuonan. When I was in the field, grabe yun mga kaigsunan. Kasi kagamay sa mong stipend, of course, kanina itong mga mission work man God, nagasalig rin itawon niya sa generosity sa mga partners nato, mga sending missionaries.
kutob sa ilang maarang mo na ilang isuporta sa buhat mga kaigsuonan. O pagsugod na kog mission work mga kaigsuonan, no? Gitagaan mi gamay nga stipend, gipability namo, pag-abot namo gidto sa pag-abot pa namo sa isulan mga kaigsuonan dito sa Sultan Kudarat, no? Paingon mi dito sa Ned Lake Cebu ang among assignment commission field layo gyud. Musakay pa mi og muhits mi mga kaigsuonan sa forward sulod sa 6 ka oras, grabe ka guba ang dalan mga kaigsuonan. Kung muulan pa gyud kinaaman mi sa luyo, takluban dahil mi atong unsa ganini kaning trapal nga baga mga kaigsuonan ami sa sulod. Imagine ginako ang akong sitwasyon kaniadto, kasandig ko sa unsa ganini fish nga unsa ganini ice box nga puno isda nga ang langsa nga tubig na nas kong likod napay nabako sa sulod for 6 hours we have to endure the travel, no? Pag-abot pa dito usahay maflatan ug asa na makahunong ang sakyanan didto na lang may mga tulog sa waiting shed kung asa magduyan na lang mi, pero may gani kay nagigamiton ang Ginoo kaniadto nga mo adapt sa amo. And then pag-abot na mo una gina kung pag-abot sa mga dapit we have to walk for 3 hours paingon sa among mission field. Nasaag pa gyud mi. Ang 3 hours na mo, gikan mi alas 3 hapon, nagtuo mi nga, moabot na mi alas 6, nagabihan na lang mi, hangtod nga nakita mi payag sa bungtod, nga naay usa ka tiguang nga babae dito, na hangyo mo pwede matulog, gipatulog taon mi sa tiguang, gilungagan taon mi kamuti, pagmatanos buntag, wala na si nanay, abot, asa na to si nanay, Ginoo na lay kabalo sa iya, makapasalamat mi sa langit na lang yung magkita mi. Basta mga kaigsuonan, ni baklay na po migsugod sa buntag. Hapon na may nakaabot dito, kay nagsaag-saag na dahil may puting layuan na namo sa among mission field. No? At least nakaabot may alas 5 na sa hapon. Imagine that, ang 3 hours na mo. Grabe nakadugay hinoon. Naabtan pa may sunod adlaw. And then gadala-dala o mga pagkaon. Hinumduman ako tulo kagantang abugas ang gibit-bit mga kaigsuon pag-abot dito. Linungagay na. Okay pa ito pagsugod, maglungag, lungag, kaon. Kadugay, gadiplit naman ang bugas. Ingon na kuha gitay mahimo ani. Ato na lang gig tumanon ang ginabuhat sa uban ani. Nga kundiin, sagulan na lang ginig balanghoy. So, mugkud-kud og balanghoy, sagol dito. Kadugay, wanay kinudkuray, apil na ginag balanghoy dito. Kamuti mga kaigsuonan, dagko ng kamuti. At first, gichap-chap ang kamuti kay gisagol. Kadugay, kausan na lang buakon ang kamuti, butang dito. So pagsugod, ang among rice gikamutihan, kadugay mura nagkamuti nga giraisan na lang, kaya naman gamay na lang ang rice. Kanang ang rice na lang mura na lang umutapot na lang sa mong kamuti. Ing ana lang yung mga kaigsoon, kaya nga may kapalit. Naniguro lang nga naami asin. Wa ang may kapalit og oil. Wa na gay kapalit og tuyo mga kaigsunan. Kaya nakadala man lagi may bugas. Unto kung ingon nga ang among gulay kanunay plain boiled. So sa buntag ang kamuti nimo gisayutihan, imong kalabasa gisayutihan, pagkauto imong sayuti gikalabasaan na pod. Kay plain boil perminti kay wa man may oil, basta importante na lagi may asin. Wala gina. And okay ra ni nga kaning mukaon tag kamuti, okay ra lagi pang snacks ra. Pero hitabo kung naa lagi kas bukid ang realidad, mao na imong pamahaw, paniud to og mao na imong panihapon. Mao na gina repeat mga kaigsunan, daghan kay mga kaagi ning mga kaon mga kaigsunan giunsa na to pag-agwantan because we don't have enough stipend. Nahinumduman ako mga kaigsunan nga kaniadto kana bitang mo expect me nga basig na may stipend. Nahinumduman gina ko na as I have also shared no katong mga niaging gabi mo baklay mig napulo ka oras mga kaigsunan sa lasang. Tabukod na mo itong suba ka 21, pag-abot na mo, grabe ka hago mag-isong dala may backpack na mo. Pag-abot na mo dito sa Maitom, sa Sarangani, muhangyo mi dito sa Adventist, nga dunay fish car, nga kung pwede mo mahits, alas 2, alas 3, kadlawon na kami sa taas sa fish car, gakurug-kurug, kaya taon may mga jacket nga sakto. Kaya nga naman, grabe katugnaw ang biyahe, aron makaabot lang yun mi sa Jensan. Pag-abot sa General Santos City, dito mi sa unsa ganini sa Fishport mga kaigsuonan. Usahay masakay na lang mi jeep paingon dito sa Misyon sa SMM kaniadto. And then usahay magbaklay na lang magkaigsuon mi mga kwarta. And we were there kapila gyud higay nga ako usara ko dito mga kaigsuonan. I have to wait. No? Kanusan nga mamit na ko ang treasurer just to check kung naa na ba stipend. And sometimes hulad ko mga kaigsuonan almost whole day. Only to know that the stipend wa pag ni abot mga kaigsuonan. Wa pag ni abot. Kapila ni nahitabo kanako. Nga ni uli na lang ko mga kaigsuonan og
mission field nga nang hits na lang ko kay wa pa man gid ay stipend. Di man pwedeng magpabilin ko dito sa ubos sa Jensan, mga kaigsuonan. Nga dito ra ko magstay. No, I have to go back to our mission field. Salamat lang gani ko one time si Sir Chem Almocera, hindi ka kalimot Sir Chem Almocera, atong pinangga ka treasurer there sa union, mga kaigsuonan. He was the treasurer at the time. Wa mag-stipend, mga kaigsuonan. Pasalamat ko, he gave me 500 pesos. I cannot forget that. Yung pakaon mi niya sa iyang balay, din tagahaan ko 500, mga kaigsuonan, in order for me nga naalang ko'y mabalon pa uli, mga kaigsuonan. Ing anak nga mga kaagi. But as I have said, no, di ikaguol, mga kaigsuonan. These are stories after stories na kay kong ikasugilon. Nga para sa ako, nindot kayong mga sugilanon kay nakita man ako giun sa pagsustiner sa Ginoo. Na mga panahon nga, mag-ulan, payungan tas Ginoo, pero usahay, nindot po nga, mabasa kita sa ulan, but God is strengthening us to stand despite nga adunay mga storm. Because sometimes dili ma-change, dili man usabon sa Ginoong sitwasyon, usabon niya ang atong mga kinabuhi, usabon niya atong mga kinaiya, ang atong panglantaw sa kinabuhi, paligunon hinuunta sa Ginoo. That's why, kaning atong pag-apil sa buhat, mga kaigsuonan, no? Wa na ilaing prinsipyo ani ikaduhang Korinto 5:14. For the love of Christ compels us. Ginhimo ra nato ni tungod kay nahigugma ta sa atong Ginoo. So Mary is paying attention, mga kaigsuonan. That's why nga ibuak gini ang tanan. Gi-honor ginis Ginoo because Mary was paying attention. Panahon nga si Jesus gilansang sa krus, nanagan halos ang mga disipulo, Mary stayed, mga kaigsuonan. That's why when Jesus also was in the grave, Mary was there kay i-anoint ang lawas ni Jesus. Pero ang nindot nga blessing, sila ang una nga mga tao na sayod sa maayong balita nga si Jesus, mga kaigsuonan, na banhaw. And ang labaw sa tanan, mismo si Jesus nagpakita ni Maria, mga kaigsuonan. Kay ingana ka-espesyal si Maria. Aduna siya pinakasahi nga kaisog. Kay tungod nga maminaw gid sa kang Ginesus ug mutuo gid sa kang Ginesus. That's why, mga kaigsuonan, if you are actually compelled to break something for Jesus Christ, sa atong mga young people, kung gusto mo nga mo apil sa buhat kay maunay pagtawag kaninyo, mabati gini mo nga ang Dios nagtawag kanimo nga mahimo kang missionary, don't hesitate to join the work of God. Tingali pagkahuman ni ini nga sermon, makita ninyo ang mga information nga naa diha. Kami nga atong training, mga kaigsuonan, sa 1,000 Missionary Movement. If you are willing to join, ay abli pa ang atong buhatan, mga kaigsuonan. If you are willing to join, if God is calling you, don't hesitate, mga kaigsuonan. Kay ang oportunidad mula bayra sa ato. Tinuod, pwede ra po nga, sunod na lang, pero ang kita mismo, mga kaigsuonan mo, abot gid ang panahon, nga dili na gid nato mahimo. That's why mission work is offered to our young people because you still have the strength, kaabtik sa una-una, you still have the time. Labi na og single ka, pagig kay mga kabilinggan, ng mga dagko, buhaton nato. And if God is calling you also to be a sending missionary, supporting our young people, don't ever hesitate. Muna nga, shout out na ako sa akong friends nga na-meet na ako dito sa Kulasihan lagi, no? I mentioned it already. Nga bisan pa, nga gabuhat sila, naamad sila yung mga kabilinggan sa kinabuhi, but they are always setting aside money para sa bulaton sa Ginoo. And there are thousands of our Adventist members who are like that. Bisa nagkabisi-bisi na sa ilang kinabuhi. Nagkakulang-kulang na ilang mga kwarta. But still, they set aside money for the work of God, to support the work of God. And I'm really thankful, mga kaigsuonan, nga ikaw naminaw ka karon. Og hinaot, ang Dios magapadayon sa pag-bless kanimo sa imong gihimo para sa Ginoo. Ang Ginoo dili makalimot ti ini. Og siya gayud magabalos og panalangin kanato. Og mahisgot kani ko panalangin, maybe not monetary. Hopefully monetary also, but there are a lot of blessings nga igahatag ang Dios kanato nga dili mapalit sa kwarta. Let's pray, mga kaigsuonan. May gugmao namong Dios among gikalipay ang imong mga mensahe. O ginaot amahan ang imong mga pulong, aduna gay lunas kasing-kasing sa mga naminaw. O ginaot amahan, makatabang kani kanamo sa among espirituhanon nga lakaw. Makita namo ang among purpose ning kinabuhia. Na mahimo kaming missionaries nimo.
Kami ba ang moadto sa field? O suportahan namo ang mga tao, mga batanon nga, doon na pa'y oportunidad pag-adto sa field. But whatever the situation is, dear Lord, nagahangyo kami diya kanimo, ipa-intra gayud kami sa buhay. Because your love compels us to do something for your work. Because you have forgiven our many sins, we want to love you more. Salamat, Amahan. Ikaw nagapatalingog sa mga pag-ampo, panalangini kami sa pagpadayon namo ni ini nga series. Pasaylo alamang kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.